Hi, may hapon sa tanan. For today's video, magbalak ko alang kaninyo. Ang akong balak naguluhan og kaliwat ni Adan, hain ka naman. Nagatukhaw king kaliwat ni Eva sa mabulukon nga paraiso. Ang tanaman sa makibibihag nga buwak, nga kanhi ti amuma mo. Apan, hain ka naman. O kahinaman kong kaliwat ni Adan. Sanglit, bisan diin nga suok niining madanihon nga kabuwakan. Ugwa ko ikaw igkita, bisag tunog mo man lamang. Sa kalit lang ikaw nahanaw nining akong kiliran, daw nahisama sa usa ka bula. Nga nahimong tinugdan, sa gihambin kong kagul-anan, o pagbahog sa maaskad kong mga luha. Ingon ba di ay niini ang mamahimong lintunganay? Sa kanhi ay mabulukon nga kalibutan nga imong gisaad sa among panimalay. Pagkasakit, pagkahapdos, ug pagkangulngul nga bation. Gumikan sa maidlot nga tunok nga nagababag ning dalang gilaktan ko karon. Kanunay nga nagtakiang gumikan sa maul-ol nga taglingkab sa kapakyasan. Ugwa na ba di ay kinutuban kining akong pagbangutan? Lampingasan ka, hagka ang baruganan, o kaliwat ni Adan. Gipugos mo pagtingal nga ni kanako ang mapait nga kasigentian. Kasinatian sa natad sa gugmang nahimong usa ka daman. Kanunay nga naghamok kanako ang anino sa kagahapon. Kagahapon natong duha nga karon gilumutan naman hinuon. Di ka man ay angay. Nining kasing-kasing kong lunsay. Sa kadaghan sa binuhat nga nagmanggad, nining gugmang kibaton. Bulahan ka pinangga, sanglit ikaw ang palarang nakaangkon. Nining gugma kong hamili nga adunay pagbating talagsaon. Apan ikaw milalin sa binuhat nga matod mo mas maan.